Gipaygayon karong adlaw ang Kapuso Bloodletting Day sa nagkadayang lugar sa nasod, lakip sa Mindanao. Atong sayro ng mga katikaran sa Davao City, pinaagi sa live report ni Argil Relator. Argil. Sara, aktibong may partisipar at mga kapuso din sa Davao City, sa Cagayan de Oro City o General Santos City sa pagdonar og dugo aron nga makatabang sab sila sa mga pasyenteng nanginahanglan. Mao pa'y pag-abli, nag-abot-abot na ang mga kapusong Davaoenyo sa Ayala Malls Abriza Atrium aron sa pagdonar og dugo sa gipahigayon nga GMA Regional TV Bloodletting Day karong adlaw sa pakigalayon sa Philippine Red Cross Davao Chapter. Sagad nila, regular na nga nagadonar og dugo. Gawa sa makatabang sa mga pasyenteng nanginahanglan, nabati sa nila ang kaayuhan niini sa lawas. Kay ang nindot magdaan para sa mga lalaki is ma-replenish ang imong dugo kay wala man minagaments. So that's the way nga limpyo ang amo ang panana ang dugo. Actually, I want to encourage other people to donate kasi within 24 hours naman ibabalik ng katawan yon as long as you eat healthy food. I'm very thankful kasi nakatulong yung blood namin para sa mga nangangailangan. And then as a Coast Guard, as a Philippine Coast Guard, nagpapasalamat po kami na mayroong ganitong mga bloodletting na activity. Sa usa ka blood donor, pwedeng makaluwas og tulo ka kinabuhi. Parayon ang panawagan sa pag-donate og dugo, sanglit luwas kini. Mamahimong regular magdonar matag tulo ka bulan. Ang ato ang demand for blood, proper procurement, taas gyud siya, and sa pagsulod sa January medyo baba gyud ang atong inventory because wala kaayo yung mga nag-organize og mobile blood donation activities. So kaning pagsulod sa February na anay daghang mga nagpa-schedule, and si GMA Kapuso Network ang pinakauna for the month of February. So dako gyud kayong tabang para ma-cater or ma-accommodate nato ang mga pasyente na nanginahanglan og pag-abuno og blood. Sa General Santos City, ubay-ubay sab ang midagsa aron modonar og dugo ato sa Kapuso Bloodletting Activity nga gipahigayon sa Veranza Mall nga nagsugod alas 9 sa buntag. Sagad sa mga blood donor, pipila ka higayon na nga nakadonar og dugo. Sama ni Romel Panes nga ikatulo na nga nakadonar og dugo. Okay lang man makatabang sa mga tao sa siyempre ang sumpay sa kinabuhi. Ika-upat nga higayon na sab kini ni Admar Tupas. Kanang feeling man gud ako sir mugaan akong lawas pag makadonate og dugo. Sa Cagayan de Oro City, untob alas 10 sa buntag sab nagsugod ang pagdawat sa mga kapusong may donar og dugo nga midagsa sa West Event Center sa Limketcay Mall. Sara, as of 5 p.m., nasa 91 bags sa dugo ang nakolekta din sa Davao City. O magpadayon hangtod alas 6 karong gabi ang registration alang sa mga buot magdonar og dugo. Sara. Okay, dagang salamat, Argil Relator.